Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasada, ug kamo dili pakasadon sa Dios. Pasaylua sila, ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos, ug pakapinan pagayod. Ibukbo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Daghan kayo ang mangutana nako unsaon pagsulbad ang mga problema, financial, physical, moral problems. Naimingon ako, Father, gusto jud kong malangit, pero di man jud ko kapugong aning akong sala, makasa man jud ko, Father. Usahay mangutana pagpanagsa, ikaw, Father, kung saan mo pagpugong ang sala, wan agyud kay sala karon. Magkatawa sa kong, mag-anon sa kong una-una, wa kakaibaw, pariharata. Kana imong tupad, buotan kay nagnaw, otro man sa nansadaan god. Pero ang pangutana, unsaon kaha, aron malangita, nga naamtay sa, nya di magid kasod sa langit, ang naay sala. Ya, wa magiusa nato makaklaim nga way sa. Bisan gani si Mother Teresa of Calcutta nga gitawag nato the living saint, gi-interview siya. Unsa may imong gibati, Mother, nga gitawag naman kag buhi nga santo? Ingon din siya, wa gyud ko mutuo ana. Kada minuto akong gibuhat ang pagpaningkamot nga malangit ko. Kay wa gyud siguro malangit ba ko. Karon santa naman siya. Nakaron nindot kaayo ang atong Ginoo. Matod pa diri sa unang pagbasa kaning ni propeta Daniel, ingin siya, daghan kay migsa sa imong atubangan, Lord. Gisupak namo ang imong mga sugo. Ang ayan na gid unta ming mauwaw nga magsigi pagpangayo nimo. Kay purti namong sa nya iya dayang giila, pero maluluyon kakaayo. No, nindot no? Awa mo nindot eh. Maluluyon kakaayo. Og dinhi dapita ang atong gitawag og paglaom, nga pwede ra gid ay nga wa tay sala atubangan sa Ginoo basta maka-avail lang ta sa iyang kaluoy, kanang gitawag nato divine mercy. Matod pa, the ocean of mercy of God, nga ang ato kunong sala ikumparar sa kaluoy sa Ginoo. Matod pa ni isa tong santaha, Faustina ba to? Mura ra kuno og to sa tubig diha sa ocean. Makatandog ba ang ato ang to sa tubig sa ocean? Wa gyud, lamyon ra ginas ocean. Di gina makadisturbo. Ang tsunami hinoon makadisturbo ginagmay, pero ang ato kunong sala mura ra nagto sa tubig. Lamyon ra na as mercy sa Ginoo. Pero ang problema, ang pangutana, unsaon pag-avail kining gitawag nato divine mercy, ang pagkamaluluyon sa Ginoo. Nitubag ang atong salmo, Ginoo, ayaw kami tagda
sumala sa angay sa among mga sala. Mo na first nga moangkon ta nga kita sad-an nya mohangyo ta Lord, ayaw taon migtagda sumala sa among sala. Ako daghan man jud kay kog sa porting sa sus magkontis lang ta murag mas daghan tingaling ako sa inyo kay mag-ana man gud tag kataas-taas ang atong sugo matud pas Ginoo ang gihatagag daghan. Unsay sumpay ito na? Paninglan sa daghan ang gitagaag jutay, paninglan na sa jutay. So kanang sakristan, kaning sakristan, ang gihatag na tigtunol raman nga rispare. Ngoro sa nay paninglon. Sus ang gihatag sa pare ang tanang kolekta na aspare, ang tanang authorities parokya na aspare, ang tanang pagkaong lami na aspare, ang tanang kontrol sa mga lihok dinis mga tao o mga buluhaton na aspare. Grabe kay gahom aspare oy. Nya ang tanan pag yung sakramento na aspare. Tudekana ani. Nya paninglon man is Ginoo perting daghan ng sipyat nako. Ang tanang kasantos na aspare aron masantos ang parisyoner. Unsaon pagkasantos ug ang pari way ikahatag mao na gikan sa akong mata dunggan ba kamot tanan bantayanan. Nya kanang mata ni Brad Titing ni Brad Dani Brad Loloy maumaor man sa nang akong mata ako naay mo agi diha nga hugot kay gaangay mahanunot man usahay. Nya kadang huna-huna sa nila mauro man sa akong huna-huna nga magsigig review, magsigig rewind. Mga buangon kay tay. Unya kung tagdon ko sa Ginoo sumala sa akong kasalanan, impierno ko britsoy. Yang sunod sang pangutana, unsaon man aron dili tatagdon sa Ginoo sumala sa atong mga sala? Be, unsaon man? Matud pas atong ebanghelyo, pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Sa ato pa, mangandoy ta nga maliwat sa pagkamaluluyon sa amahan. Unsaon man, nagisumpayan dayong Kristo, ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao, o ang Dios dili maghukom kaninyo. Ninduta no? Ang basihan is Ginoo aron dili tanya tagdon sumala sa atong mga sala, ang ato sa dieng pagtagad sa atong isig katao. Nya sumpay pagyud ayaw sila pakasad-a o kamo dili pakasad-on sa Dios, pasaylua sila o ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Sus nindota sa solusyon no. Sayon ra day kay sudlon ang langit. Unsaon man kanang imong tupad ay nagpakasad-a. Pasaylua lang gina. Sige. Lingi ay mong tupad, practice ing na siya sugod karon wa na kaysa nga rin ako. Sige, ing na sugod karon wa na jud kaysa nga rin ako. Kabong mga ginikanan ingna na ng inyong mga anak iguli ninyo ron dong dai sugod karon wa na gid mo isa nga rin ako. Ingon din na inyong anak ay napangasaba maha sa sure. Kahapon pisti mo mga buang-buang mong ko. Wana sa no. Anak sa iyay sipyat na sa Lord. Ingon Ginoo kuan lang resolve lang di na sa ka mo pakasa sus niabot mang imong anak gika disuyop moingon ka sa may gusto nimo dong kaon ka siga kay mata ba kagot ang ipon wa na jud mo pakasada wa ka moingon di ka ni suyop di na sa ka nagpakauaw na sa kambuanga ka wa na ingon ka kaon sa pahuway pahuway ya sa imong kasing-kasing pamawi di ba? Sus kay nasakpan masad nimo imong bana na amon day kabit ingon na sa kaniya nya do wa ka maluya dito
pahuway usa kay ako kang lutuag manok Bisaya nga naidagang kapayas aron maulian kas imong energy kay kapoy-kapoy ra ba ginang kabit na ningon na imong bana kibaw di kang nakoy kabit siya kaklaro anang pinaakan sa imong liog nya unsa may imong gibating animala ka ana tong bana kay gipalagot ra man kaniya ningon na ka lami gid ta kang patyon pero gusto man kumusod og langit nya kuyog man tas kinabuhi ako jud kang higugmaon kay mao man ni ang paagi padong sa langit tanawa di ba kana imong bana mugakos na nimo siya day last na lang kini nga kabit ha ighuman ani mabuwagan ko na ni din adjud ko mangamit og usab you are the best so mga tulo ka tuig buwagan na to niyang kabit ana nya okay ra na ninyo mga asawa ha tanawang mga yawanon di mo tao di mo sige pakasad gina haron pakasadon sa kas Ginoo ayaw nagpasaylo kay di jud ta pasayloon mo na ha amping nya unsay sunod ingon dayong Ginoo panghatag mo kay kamo usab hatagan related ra gining duha panghatag mo pasaylo tagaan sa mo pasaylo sobra pa kuno sa atong gikinahanglan sobra pa mag-awas-awas kuno kutob sa atong mahakgom nya iya dayong gitapos pag-ingon ang sukdanan nga inyong gamiton sa inyong isig katao maorasad ang sukdanan nga akong gamiton kaninyo so kinsay maghukom aron ta malangit kita kinsay maghukom aron ta maimpierno kita ra gyapon kay mag-agad ra yung Ginoo nato muna sa atong pag-ampo karon ang atong iampo dili ta moingon Ginoo mausab unta ning akong bana mausab unta ning akong anak mausab unta ning akong silingan mausab unta ning akong kauban sa organisasyon nga purting mo isa-isas kamot nga praise the Lord pero purti kalibakira mausab unta ning daghang ikagingon mausab unta ni ayaw na unsa may imong iampo Ginoo makapasaylo unta ko ani akong bana makapasaylo gid unta ko aning akong anak mahigugma unta ko aning gasigig libak nako ana dili unta ko kapuyan sa pagsigig hilak ining akong anak nga purti gyud kaadik sa drogas purti kaadik sa computer dili unta ko muundang sa pagtahod nining akong ginikanan nga magsigig bunog nako magsigi og maltreat nako kining akong bana nga magsigig kulata nako jutay na lang kay ngipon na hibili nako kay nangalubo na dili unta mahutdan ang akong paghigugma niya bahala nagmahurot na ning akong ngipon ana mao nay nindot nga pagampo way limit ba way katapusan aron ang ihatag sa Ginoo nato wa say limit nga paghigugma pagpasaylo ug paglimpyo sa atong kalag ang Ginoo ray makalimpyo nato pero mag-agad siya kung gusto bata nga molimpyo usab sa kalag sa atong isig katao mao nay challenge lingi ang imong tupad tapusan ingna siya sugod karon maglimpyo na ta ha ingna na manglimpyo na ta sugod karon ana nindot kay na sige manindog na ta mga limpyo